Hinay karong adlaw unta mamalik sa ilang mga Pinoy-anan ang pipila sa mga nabahaan sa Mandawi City niadtong Bagyong Tino. Nagpabilin lang una sila sa evacuation center tungod sa hulga sa Bagyong Wilma. Aminado ang uban kanila, magpanguyawan na basta adunay magpaingong bagyo. Ni ang report ni Nico Sereno. Magpabilin gihapon kini mga pamilya sa barangay Umapad nga anaa karon sa ilang gym nag-star. Gusto nilang maniguro tungod sa Bagyong Wilma. Anaa sa kapinsay sinta ka mga pamilya nga naapektuhan sa baha nga dala sa Bagyong Tino niadtong November 4 ang temporaryong miistar sa evacuation center. Kasagaran, dili pa makabalik tungod sa sitwasyon sa ilang komunidad usa ka buwan human ang bagyo. Dili pa jud mapuy ana mo sir. Di pa jud? Di pa koy kuan man lapok pa jud kay mong sulod. Lapas tuhod pa jud sir. Lapas tuhod. Tubig na lapok. Oo. Ang tubig sa gulapok. Muabot sa 8 ka pamilyahan sab ang totally damaged ang mga balay ang di pagyud makabalik. Sama ni Ninita kundi inabanlas ang balay nga iyang giabangan. Was out jud. Na-wash out din ba? Oh, akong giabangan was out jud tanan. Oo. Ngano to tungod sa sugis kuan? Kay ang tubig sir lapaw naman sa balay sir. Kulba na sir ay. Kay Nang di ta katog murag kana ang aton dughan ba nga. Gipanguyawan sab sila sa Bagyong Wilma. Ngulbaan yun sir, kay kanang grabe yung trauma na mga itong Bagyong Tino sir. Labi na ako mga anak na trap bitaw sa mga. Nangatkat sila sa atop. Mato ni Kapitan Reb Cortez, kung makagawas na ang Bagyong Wilma, hayan makabalik na sa ilang Pinoy-anan ang kasagaran sa mga residente nga anaa karon sa evacuation center. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.